Takbayan sa Lapu-Lapu human, may usa ka molupyo sa barangay Basak nagpositibo sa COVID-19. Mipatuman sa masigpit nga disinfection sa matag tao sa kinan nga mosulod sa compound sa barangay hall. Si Luan Merondina sa exclusive report. Sa entrance pa lang sa compound sa barangay hall, sprayhan og disinfectant ang ligid ug lawas sa matag sakyanan nga mosulod. Samtang laing disinfectant spray usab ang giandam alang sa matag individual nga mosulod sa barangay hall. Aron pagsiguro nga makontrolar ang mga tawo nga mosulod dinhi sa barangay, gituyo pagmontar kining tent aron dinhi i-disinfect ang matag bisita sa barangay. Unya dayon adto dito paagion sa ilahang entrance. Human ma-disinfect, may tumbanan nga mga trapo nga gibasa usab og disinfectant ug nagsilbi kining improvised foot bath. Dayon kuhaan og temperatura gamit ang thermal gun ug may alcohol nga ipalimpyo sa mga kamot. Digi mi kapugong sa mga tab sa unsaon namo imo na mo ari ako lang istikto kay watak kibaw sa mga tao nga mo maris barangay bitaw mo bisita ba. Niadtong Lunes lang gikonpermar sa mga health officials ang ikaduhang kaso sa COVID-19 sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Gipasabot ni Kapitan Isabelito Daynarla nga ang pagbutyag sa ikaduhang kaso gitumong aron paghatag og awareness ug dugang pagmatngon batok sa COVID-19 ug dili ang pagtisok og kahadlok. Og namoy kahingawa sa barangay ng pangutana pero ako lang gigna ay mo panggawas. Ay mo panggawas sa balay ug mahimo. Ang duha ka mga kaso sa COVID-19 sa dakbayan sa Lapu-Lapu gikatahong ana-ana sa recovery stage. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.